Unang pulong. Amahan, pasaylua sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Hinayaw ikaw, O Ginoo. Sa pag-abot nila sa dapit nga ginganlag ang kalabera, gilansang nila si Jesus ug ang duha ka kriminal. Ang usa diha sa iyang tuo ug ang usa sa iyang wala. Unya miingon si Jesus, Amahan, pasaylua sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Palihog ng mundo. Sa atong kasinatian bilang tao, lisod initok ang mga pulong nga gipasaylo kita. Sa mga tawo nga nakabuhat kanato o dili maayo. Kasagaran pa, ato silang dugtan o dili ba kaha ato silang balusan. Lisod usab ang panglitok sa pulong, pasaylua ako, tungod sa atong garbo. Isip tao, masayon ang paghinumdum sa mga kasipanan sa atong isikatawo kaysa paghinumdum sa mga kaayo nga ilang nahimo kanato. Labi na kung kita ang natungdan, nagihimuan sa kadaot. Ang daotang pulong nagisulti batong kanato, panahon sa mga paglalisay, maoy nagatuo sa kahiladman sa atong kasing-kasing. Posible nga nakapasakit ka nato sa atong pagbatik. Labi na ang mga buhat na nakapaubos sa atong tungod, isip tao, sama sa gipakaulawan ta sa atubangan sa daghang mga tao. Amahan, pasaylua sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Kini nga pulong nagapadayag sa gugma o pagsabot. Mga pulong nga gikan gayud sa kahiladman sa kasing-kasing ni Jesus. Andam pa kita pagpasaylo sa mga tawo nga nakahimo kanatong kadaot.
Mapasaylo ba nato ang mga tawo nga mihunos sa kinabuhi sa usa ka miyembro sa atong pamilya? Lisod buhaton ang pagpasaylo. Apan kang Jesus, nalitok niya kining mga pulong tungod sa iyang dakong gugma. Apan kita mga tawo nahikot sa pagpanimalos nga usahay musangkot sa atong kalaglagan. Si Kristo taliwala sa mga pagbiay-biay kaniya, samtang siya nagbitay sa krus. Wala siya namulong o daotan, o namalikas bakaha sa mga tao na naglutos kaniya. Ang mga pulong sa pagpasaylo ang iyang ginto. Kaya ba nato kini? Nakasinati na bakaha kita ng gipasaminan sa butang mawala nato na buhat? Unsa ang kasagarang pagbati nato niini? Di ba kasuko o kapungot? Pipila sa atong mga kaigsuunan, anaa sa prisuhan, nag-anto sa silot, sa sala nga wala nila nabuhat. Sa maong kahimtang, masayon ang pagdumot sa maong tao nga naghimo kanatod kadaot kaysa ang pagpasaylo. Murag nindot ang pagbati nga palisuron pud nato ang maong klase sa mga tao aron ila pud mabati ang atong kahimtang. Amahan ko, pasaylua sila kay wala silang nasayod sa ilang gibuhat. Mao kini ang mga pulong nga gilitok ni Jesus samtang siya nagbitay sa krus ug gipiay-biay sa mga tawo. Mga pulong nga nagapadayag sa gugma o pagsabot ni Jesus sa mga tawo nga naghimo og kadaot kaniya. Kanila nga naglansang kaniya sa krus. Mga pulong nga gikan sa kahilagman sa iyang kasikasi. But ingnon nga andam si Jesus mapasaylo bisan sa mga tawo nga naghimo kaniya daotan. Sa atong kapanahunan karon, gayag sa sosyedad sa atong gipuy-an, anaa ang sala, naa bisan asa, sa nagkalain-laing porma. Amahan ko, pasaylua sila kay wala silang masayod sa ilang gibuhat. Nag-us-us ang moralidad, na ay mga batanon nga nag-edad pa o 14 na buntis na. Mga bana nga dili na kontento sa ilang asawa. Ug naausab mga asawa nga dili na kontento sa ilang bana, nga maoy hinungdan nga nagkatibulaag ang pamilya. Ang atong komunikasyon alang sa pagpakita nato og gugma ug panaghiusa layo kaayo sa realidad. Tungod kay kadaghanan sa atong panahon, gikaon na sa text, computer games, Facebook, ug uban pang klase sa social media. Diha sa atong gagmay Kristohanong katilingban, may mga nag-aaway-away, hinungdan nga nabungkag ang katilingban. May mga lider nga mapahitason tungod kay Pangulo siya ang dapat nga matuman. May mga lider nga maayo lang sa sulti apan wala sa buhat. May mga lider nga argante ug madaog-daogon. Mga lider ug miyembro nga gahig ulo ug lisod kasabton. Mga lider ug miyembro nga mudaot sa iyang isig katawo. Mga miyembro nga sigig reklamo apan wala nagapartisipar sa kalihukan sa simbahan. Mga miyembro sa GKK nga wala ug panagsalang simba ug muduol lang sa simbahan kung may gikinahanglan sama sa bunyag ug kasal. Dugang paniini nga may mga miyembro o leader diha sa GKK nga may mga bisyo sama sa sugal ug bulong. Usa kini ka masubo nga kahimtang.
sila nasayod sa ilang gibuhat. Ang injustisya ngadto sa mga kabus nihimo ng bulahatod sa mga may anaa sa kinabuhi ug sa mga anaa sa posisyon, sa mga pagpangurakot sa ubang opisyal nga anaa sa panggamhanan sa kaban ng bayan. Hinungdan nga dili maimplementar ang mga proyekto nga unta alang sa kalambuan sa katawhan, ilabi na sa mga kabus. Amahan, pasaylua sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Ginansang si Kristo sa krus tungod sa iyang maayong buhat. Ang pag-ayo sa mga masakiton, pagpakaon sa mga gigutom, pagpainom sa mga giuhaw, pagpakita niya sa kaluboy, ug labi na ang pagpasaylo sa mga sala. Apan ang pag-antos ni Jesus, nagdala ka nato sa kagawasan. Dili gayud tinguha ni Jesus nga malayo kita kaniya. Tungod sa iyang dakong gugma, ang sala walay igong gahom nga mapahilayo sa tawo ug sa Dios. Ang sala nga nagdalag kalaglagan sa kalag, napapas na. Sa atong kinabuhi, sa makadaghan nga higayon, nakasala kita sa atong isig katawo. Nakapangayon na ba kita o pasaylo sa Dios ug sa tawo nga atong nasad-an? Sa panahon nga ang uban usab nakasala kanato, nakahatag na ba usab kita og pasaylo aron ang nakasala kanato makapuyo nga malinawon? Ang pagpasaylo gasa sa Dios nga nagdala kinabuhi, ayaw kini ihikaw sa imong kaugalingon ug sa uban, sama sa pag-ingon ni Jesus. Amahan ko, pasaylua sila kay wala sila nasayod sa ilang gibuhat. Palihog mamulog. Mag-ampo kita. Amahan, salamat sa imong paghigugma Salamat sa iyong pagiging. ug pagpasaylo ka namo. Upagpasaylo ka namin. Hatagi kami sa kadasi Hatagi kami sa kadasi. sa pagpasaylo sa nakasala ka namo. Sa pagpasaylo sa nakasala ka namin. Hatagi kami sa kadasi Hatagi kami sa kadasi. pagduol sa mga tawo Pagtuol sa mga tao. nga among gidungtan, Ang among biyutan. ang among mga kaaway Ang among mga kaaway. diha sa pamilya Bila sa pamilya. o sa katilingban. Sa kailangan. Aron mangayo kami ug pasaylo Pagmamahal kami pasaylo. kanila Kanila. ug amo silang higugmaon Wala mo silang igumaon. sama nga ikaw na higugma ka namo. Sa mga ikaw na igugma ka namin. Kini among gipangayo, Kinaamong ipangayo. pinaagi ni Kristo, Pinaagi ni Kristo. among Ginoo. Among Ginoo. Amen. Amen. Palihog mo lingkod ug atong awiton ang giandam nga among. Sa
Ang ikaduhang pulong. Sultihan ko ikaw, karong adlaw, adto ka sa paraiso, uban kanako. Sultihan ko ikaw, karong adlaw, adto ka sa paraiso, uban kanako. Mao kini ang ikaduhang pulong nga ato karon pagapangalanhon. Palihog manindog ang tanan. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Hinayaw ikaw, O Ginoo. Unya, usa sa mga kriminal nga nagbitay didto ni bugal-bugal kaniya. Dili ba ikaw mauman ang Mesiyas? Luwasa ang imong kaugalingon ug kami. Apan gibadlong siya sa iyang kauban nga nag-ingon. Wala ka ba mahadlok sa Dios? Kita ania dinhi gisilutan sa maurang silot. Apan ang silot natong duha angay kanato kay gisilutan man kita sibo sa atong nabuhat. Apan siya walay sala. Ug miingon siya kang Jesus, Jesus, hinumdumi intawon ako kung maghari ka na. Miingon si Jesus kaniya, sultihan ko ikaw, karong adlaw, adto ka sa paraiso uban kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Palihog maningkod ang tanan ug atong paminawon ang mga pangalanhon. Mga kaigsuonan ko, kung mulingi kita sa mga tawo nga naa sa atong palibot karon, mamatikdan nato nga duna gayoy nagkulang. Siguro ang kulang nato karon kadtong mga tawo nga wala diri. Kadtong atua sa sugalan. Ug kadtong naglingaw-lingaw si ilang kaugalingon diha sa pag-inom-inom, maubay nagkulang? O dili ba kaha? Kadtong anaa sa balay dulaanan, o kadtong naghigdap-higdan alang sa pagpahulay ni ining madalihong takna sa kaugtuhon ang nagkulang? O kadtong mga naglaag-laag sa laing lugar aron magbakasyon? Dakong saya nga dili sila makapaminaw ug makapamalandong sa pagbasa sa 7 ka pulong. Mga igsuon, kung atong pamalandungon ang duha ka mga kriminal kauban Jesus sa mga kasakitan sa krus, makapangutana kita kung nganong dili susama ang ilang pagdawat sa ilang naaguman ng mga pag-antos o sa ilang pagtangod kang Jesus. Ang usa, wala gayud nakakita sa kahulugan sa iyang pag-antos. Ug iya pa gayud nga gibulgal-bugalan ang Ginoo. Dili ba ikaw ang Mesiyas? Luwasa ang imong kaugalingon o kami. Apan, ang laing kriminal nagsaway kaniya. Wala ka ba mahadlok sa Dios? Apan, ang silot natong duha, nagakaigo nato, kay gisilutan kita, sibo sa atong gihimo. Apan siya, walay sala. Makita nato sa usa ka kawatan ang kaligdok ug pagkamatinud-anon sa mga tawo nga matarong. Natanong sa iyang kalab ang gamay nga bindi sa pagtuo sa gingharian nga gimantala ni Kristo. Bisan dili maayo ang miaging niyang kinabuhi, may gamay nga kalayo sa paglaom nga maoy nakaaghat kaniya sa pagsulti sa maong pulong nga niadtong panahon nahimo siyang kauban sa Ginoo
sa dalan sa paraiso. Miingon siya kang Jesus, "Hinumdumi ako kung maghari ka na." Si Jesus mitubag, "Sultihan ko ikaw, karong adlaw muuban ka kanako sa paraiso." Mga igsuon, sa mga pag-antos ug mga kasakit sa kinabuhi, sulayan ug hangkaton ba nato ang Dios sa pagluwas kanato? Sama nga siya ang hinungdan sa mga daotan nga atong nahiaguman? Basulon ba nato ang Dios sa mga kapakyasan sa atong kinabuhi? Ug tungod niini, mahiubos kita sa Dios, magundang kita sa pag-ampo o pagtambong sa kasaulugan o misa, o magundang sa pag-alagad sa simbahan. Unta, tan-awon nato ang atong kaugalingong mga kakulangan o mga kasalanan. Giangkon ba nato ang nga usahay irresponsable kita na amahan, inahan, ug anak? Nakita ba nato nga kita na priso sa bisyo, sama sa sugal, inom, pagka mapatungyangon sa kaugalingon nga maoy hinungdan sa mga kasakit nga giantos sa pamilya? Ang atong mapaubsanon ug matinud-anon nga pagdawat sa atong mga sala o kalapasan maoy magdala nato ngadto sa tiilad sa atong makaluluoy ug mahigugmaon nga Ginoo. Mataw unta kanato sa atong kahiladman ang buhing paglaom aron atong hangyoon nga hinumduman kita niya kung moabot ang hingpit na katumanan sa iyang gingharian. Jesus, hinumdumi kami kung maghari ka na. Apan may gahong kining maong pulong kung kita sama sa nagbasol nga kriminal. Ug bisan pa man sa iyang kahimtang, wala gihapon siya makalimot sa uban. Iya gihapon nga gihuna-huna ang kaluwasan sa nagbasol nga kawatan. Sultihan ko ikaw, karong adlaw adto ka sa paraiso uban kanako. Mao kini ang pinakaanindot nga saad ngadto sa usa ka kriminal nga nagbasol. Mao usab kini ang saad sa kasiguruhan sa kaluwasan nga gilitok sa nagtinga nga si Jesus dito ibabaw sa krus. Bisan pa man sa iyang kakapoy, bisan pa man sa kasakit, sa mga labhap ug sa mga pangos sa iyang kalawasan, bisan pa man sa iyang gibating kauhaw, ug bisan pa man sa kahapdos ug kasakit sa mga lansang nga mitaop sa iyang mga kamot ug mga tiil, wala gihapon siya makalimot sa uban. Wala siya maghuna-huna sa iyang kaugalingon, kundi ang kaayuhan lamang sa uban. Alang kang Jesus, mahinungdanon kaayo ang kalag sa matag usa nga nagbasol. Iyang gihatagan ug kahigayunan ang maong kawatan aron maghinulsol ug makasinapit sa iyang gasa sa kaluwasan. Kadaghan kanato karon, lisod na kaayo maghatag o kapasayloan sa mga tao na nakasala batok kanato. Mas malisod pa gayon kung ang ilang binuhatan nakahatag og dakong kadaot nato ug maoy hinungdan sa atong pag-antos. Moingon na lang gani kita batok kanila nga maayo unta kung magabaan sila ug maimpyerno. Alang kanato, lisod kaayo ang paghatag kanila og laing kahigayunan aron magbago. Kay alang kanato, ato na silang gilansang sa krus ug wala na gayud sila'y kahigayunan nga mag-usab pa. Dagan sa mga miyembro sa pamilya karon, mga bana, mga asawa ug mga anak, mamipanaw na
ngadto sa laing kalibutan, nga wala gani mapasaylo sa mga tawo nga ilang nasad-an. Dagan usab sa akong mga kaigsuonan karon ang naningkamot pag-usab sa ilang kaugalingon ug gusto na nga maghinulsol. Apan wala sila tagai o kahigayunan sa paghimo sa ingon. Bisan pagani ang yano nga kinabuhi sa gamay nga bata nga anaa sa sabakan sa iyang inahan gilaglag. Kadaghanan kanila wala matagai ug higayon nga makita ang kaanindot sa kalibutan ug masinati ang kaanindot sa kinabuhi. May mga tao usab akong tawagon sila nga mga drug users ug mga drug pushers. Sila giputlag kinabuhi nga wala man gani bisan gamay na lamang ang hustisya nga gihatag o pabor kanila. Wala na sila tagai ug laing kahigayunan aron itud-id ang daotan nilang ginuhatan. Dagan kanato ang moingon nga mirisi nga gipamatay na sila kay sagbot sila sa katilingban. Apan wala kita masayon nga sila usab mga biktima sa kahakog sa pipila ka mga anaa sa gahom. Mga taong nagabuhong lamang sa ilang kaugalingon. Aduna pabakahay gahom kanila ang pulong ni Jesus nga nagkanayon, sultihan ko ikaw, karong adlaw adto ka sa paraiso uban kanako. Hangtod karong panahon na ang Ginoong Jesus kanunay nag-ingon kanato. Sultihan ko ikaw, karong adlaw adto ka sa paraiso uban kanako. Siya mibungat aning maong pulong kanato sa panahon nga kita naningkamot pagpangayog pasaylo ngadto sa Dios. Sa tinuod lang, si Jesus nagsaad sa paraiso, panahon nga kita makig-uli ug nagbasol sa atong mga sala. Makatagamtang kita og paraiso kung maayo ang atong relasyon sa atong isig katawo. Makatagamtang kita paraiso kung malipayon ang atong pagpuyo bilang usa ka pamilya. Makatagamtang kita paraiso kung si Kristo mao'y nagpuyo sa atong kinabuhi. Kung kita usab makaingon, O Jesus, hinumdumi itaw na ko kung maghari ka na. Palihog ng nuhon ang tanan. Mag-ampo kita, mapausanon o mapasayloon nga Jesus, gisaad mo ang paraiso sa nagbasol na katawan. Tabangi ako sa pagpasaylo sa akong mga kaaway kung nagkasakit ka na ko. O Jesus ko, kung maabot man ugaling ang akong kamatayon, tuguti ako sa pagbalik lantaw sa akong kinabuhi. Ug tuguti ako sa pagpaminaw sa imong anindot na saan. Sultihan ko ikaw, karong adlaw adto ka sa paraiso uban kanako. Karong adlaw sa atong pag-ampo kung saad kita sa pagpuyo sa akong kaapuhan ug mga responsibilidad
inubanan sa dakong gugma. Ibanan sa dakong gugma. Amen. Amen. Palihog magningo, pag-ato paminaw, ang yan ko. Ang ikatulong-tulong. Babay, ania ang imong anak. Anak, ania ang imong inahan. Palihog magtinto kita nga puno sa mahinuklukong kasing-kasing atong palandungan kini. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sa ngalan ni San Juan. Himaya ikaw, O Ginoo. Duol sa cross ni Jesus, nabalok ang iyang inahan o ang igsoon sa iyang inahan. Si Maria nga asawa ni Cleopas o si Maria Magdalena
Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan o sa kinun-an nga iyang ibahal nga nagbarog dito, miingon siya sa iyang inahan, "Babay, ania ang imong anak." Unya, miingon siya sa iyang kinun-an, "Ania ang imong inahan." Sukad ni adto gipatipon si Maria pagpuyo sa kinun-an. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Palihog manglingkod ang tanan. Pagkatahom sa hinahintungan sa testamento sa atong Ginoo, pagka mabulhupon ang iyang gugma, gibinlan niya kita sa paraiso, apan bala pa matagbaw kadtong kasing-kasing nga malumog. Kay bisan himalatyo na wala niya gihikalimtan ang paghatag og takos ngap-ngap amuma ug magaagak kanato ang atong inahan. Atong ilarawan ang kahimtang sa usa ka inahan nga naglubong sa iyang anak nga gamay pa. Namatay tungod sa kapobrehon, walay ikapalit og tambal o ikabayad sa ospital. Usahay dili nato makita ang luha sa iyang mga mata. Nagbako siya sa hilom, gitago niya diha sulod sa iyang kasing-kasing ang kabuon ug ang kasakit. Ang mga kasinatian sa mga inahan nga nagahilak tungod kay ang iyang anak nabuntisan nga bata pa. Nagtalang tungod sa mga makadaot nga bisyo, sama sa sugal, droga, inom, kawat o kuban pa. Dili nato malikayan ang pagpangutana, "Inahan, asa ang imong anak?" "Babay, ania ang imong anak?" Imo ba silang gihatagan og pagmahal, atensyon o panahon nga ilang gikinahanglan? O kaha imong ipasulabi ang kalibutan ng mga butang aron ana kay ikahatag nga material nga mga butang alang kanila? Mao ba gayud kaha kini ang importante karon? Anak, ania ang imong inahan? Mga anak, nakakita ba ninyo ang sakripisyo nga gigahin kaninyo sa inyong mga inahan? Nahatagan ba ninyo og bili ang mga panahon sa dihang nag-anto sila sa siyang kabulan sa pagdaladala kaninyo diha sa iyang sawakan? Nakit-an ba ninyo ang ilang pagkasubo kung kamo may panginahanglan nga dili niya kaya ikahatag tungod sa kawadon? Nagbantay kaninyo sa dihang kamo may sakit. Nahatagan ba ninyo kinigbili? Nakapasalamat na ba kamo kanila sa iyang mga buhat nga pagpalangga kaninyo aron lamang kamo mabuhi? Atong ibulagway sa mga bata nga naa sa kadalanan sa atong syudad. Nagatrapo sa mga salamin sa nagkadaiyang sakyanan o nagabaligya sa bisan unsa o nagapalit og bote o bakal aron makakwarta o kaha mangayo og sinsilyo kay gigutom na. Makapangutan na usab kita, "Dong, day, asa ang imong mama o papa?" Kining makatandog nga kasinatian sa usa ka inahan o anak, dili lang iya sa tawo, iya usab kini sa Dios o ni Maria, ang inahan sa Dios. Ang atong pagbasa gikan sa Ebanghelyo ni San Juan
naghatag kanato sa usa ka hulagway. Ang hulagway ni Jesus nga nagpitay sa cross ug sa iyang inahan nga nagatindog sa tiilan sa maong krus. Sa dili madugay, mawala sila sa ilang pananaw, bulagon sa kamatayon. Apan dili paigo ang ilang pagpasakit ug pagtugyaw sa kaugalingon, aron lang kita dili mawala ug mahiagom sa kamatayon. Nga dayon si Jesus sa wala pa mamatay, nadungog na ang pagkanayon. Babay, ania ang imong anak, ug ang ginunan nga iyang imahal siya miingon. Anak, ania ang imong inahan. Gitugyan niya ang iyang inahan aron mamahimong atong inahan. Ug gitugyan kita ni Jesus ngadto sa iyang inahan. Ang takna kanus sa nawadan si Maria sa iyang anak. Mauusab ang takna nga siya nahimong atong inahan. Babay, ania ang imong anak. Hinumduman nato nga bisan atong Ginoo kaduol nga sa kamatayon, apan nakahatag gihapon siya og pagtagad sa iyang ginunan ug inahan. Babay, ania ang imong anak. Dili makalimtan ni Maria kining mga pulunga, kay dili gayud niya makalimtan ang takna kanusa nag-antos ug namatay ang iyang anak, aron makita maluwas gikan sa sala ug kamatayon. Dito sa Kalbaryo, nahimpit ang buhat sa pagluwas kanato. Mao kini ang takna kanusa natuman ni Jesus ang hinungdan sa iyang pag-anhin, aron makabaton kita sa og kinabuhing madagayaon. Niabot kini sa Biyernes Santo sa pag-uyon ni Maria sa sakripisyo sa iyang anak. Nahimo siyang kabahin sa paghimugso kanato sa bag-ong kinabuhi. Unsa man kining bag-ong kinabuhi, kini ang bag-ong kapasidad sa pag-ila ug pag-igugma sa atong Ginoo ug sa uban. Si Maria ang una sa mga tinubos, mao ang unang makadawat niining Diosnong kapasidad. Ug tungod niini, sayon siya sa iyang responsibilidad sa pagbantay kanato o pagtabang kanato nga motubo isip mga anak sa Dios. Sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog didto, si Jesus nagkanayon. Anak, ania ang imong inahan. Kining mga pulunga panugon anong usab kanato. Sa dayag nga pagkasulti, si Jesus nagsugo kanato. Anak, dawata ang imong inahan. Damot kaniya. Makalimot ba ang usa ka inahan sa iyang anak nga nagasuso? O dili ba niya mahalon ang iyang anak? Dinhi mga igsuon ko, niining ikatulong-tulong sa cross, nagahatag si Jesus sa pagpila sa mga pagtulunan. Usa ka pagtulunan na iyang gilito agig panamili. Babay, ania ang imong anak. Anak, ania ang imong inahan. Inahan pa usab ni Maria ni adtong mga sundalo nga nagkuha sa iyang sakop alang sa iyang anak. Inahan ba usab siya ni adtong mga Kristiyanos lamang kung anaa sa maayong panahon o kung sila makadawat sa ilang panginahanglan o kunya dili na sila Kristiyanos kung sila ana-ana sa panahon sa pag-antos sa kapahitan.
unsa inahan ba usab si Santa Maria ni adtong mga nagsugal, nag-inom ug nagpudya ka Hinuon karon. Imbis nga motahod unta sila karon niining mahal nga adlaw, inahan ba si Santa Maria niining tanan? Oo, inahan si Santa Maria niining tanan. Gihatag ni Jesus ang iyang inahan, kainahan sa tanang katawhan. Tataw kaayo ang amahanong pagbati ni Jesus ngadto sa katawhan. Karon atong awiton ang miandang nga awit. Magampo kita, mahigugmaong inahan, sa manunubos, sa manunubos, pultahan sa langit, pultahan sa langit, bituon sa dagat, bituon sa dagat. tabangin kaming imong mga anak, Tabani kami imong mga anak, nga nangapukan tungod sa sala, nga nangapukan tungod sa sala. apan aning kamot pagbarog pag-usab. Apan naningkamot pagbarog pag-usap. Isipon mo kami nga mga anak, Isipon mo kami nga mga anak, tungod ni anang imong mga kasakit, tungod niya ang imong mga kasakit. hatagan mo kami sa grasya, Hatagan mo kami sa grasya, nga mapinadayonon, nga mapinadayonon, kaming mutuman
sa among pagkaanak. Kami mutuman sa among pagkaanak. Aron kung moabot ang makalilisan nga oras Aron kung maabot ang makalilisang nga oras sa kamatayon, sa kamatayon. makadungog kami Makadungog kami sa imong matangis nga mga pulo. sa imong matangis nga mga pulong. Ania akong inahan. Ania akong inahan. Mahigugmaong inahan sa manunubos, Mahigugmaong inahan sa manunubos. pultahan sa langit, Pultahan sa langit. bituon sa dagat, Bituon sa dagat. tawangi kaming imong mga anak, Tabangi kaming imong mga anak. nga nangapukan, Nga nangapukan. tungod sa sala, Tungod sa sala. apan naninguha sa pagbarog pag-usab, Apan nalimuha sa pagbarog pag-usap. sa kahibulungang paagi, Sa kahibulungang paagi. imong gisabak ang imong magbubuhat, Imong gisabak ang imong magbubuhat. apan nagpabilin ka Apan nagpabilin ka sa makanayong ulay. sa makanayong ulay. Ikaw nga nakadawat sa maayong balita Ikaw ang nakadawat sa maayong balita. sa anghel, Sa anghel. kaluy kaming makasasala. Kaluy kaming makasasala. Kini among ipangayo, Kini among ipangayo. binaagi ni Kristo, Pinaali ni Kristo. kaamong manunubos o Ginoo, Among manunubos o Ginoo. uban sa Espiritu Santo, Uban sa Espiritu Santo. uban sa pangalian ni Birhen Maria, Uban sa pangalian ni Birhen Maria. hangtod sa kahamturan. Amen. Hangtod sa kahaturan. Amen. Palihog maglingkod ang tanan. Ikaapat nga pulo. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Sa mga kasakit nga gibati ni Jesus, sa dihang siya gilansang sa krus, siya misinggit. Diyos ko, nganong gibiyaan mo